pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong bahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pugana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan, mahanaw ang tanan, bisan kalibutan, mahanaw sa laman. Ang magpabilin ang pulong mo, dili mausap ang saan mo, nga ako daton sa trono mo. May katapusan, mahanaw ang tanan, bisan kalibutan, mahanaw sa lamang. Ang magpabili ang pulong mo, dili mausap ang saan mo, nga ako daton sa trono mo. Ang pulong mo kahayag ko, sa pulong mo nalingon ko, sa pulong mo nabago ko. Ang pulong mo kinabuhi ko. Sa tanang butang, ang pulong mo gamhanan, nagtulo sa tanan, katawhan mo giandan. Wa na'y laing gabayan pa, ang Biblia kumplito na, na akong buhing iyan. Ang pulong mo kahayag ko, sa pulong mo nalingon ko, sa pulong mo nabago ko. Ang pulong mo kinabuhi ko. Sa pulong mo nalingon
Pagdayon ko sa pulong mo, nabago ko ang pulong mo, kinabuhi ko. Ihalat ko kinabuhi ko, walay makulang ka na ko, kaya niya ka sakay na buhi ko. Walay makalabaw sa pag-atiman mo ka na mo, tanang butang itagbo mo, kaming tanan gilipay mo. Kanunay kang nagaupan, aron kami mong bantayan, walay sulong mo, ipanggamo kaming tanan, kalipay kung dili matukat, kinabuhi akong ihalat, kay gibayran mo na ang tanan sa gugma mo. Kasing-kasing ko karon, ihalad ko dihalang kanimo, kay ang kalipay ko karon, ang pagdawat mo sa mga halad ko. Walay makalabaw sa pag-atiman mo ka na mo, nang butang gitakbo mo, kaming tanan gilipay mo. Kanunay kang nagauban, aron kami mong bantayan, walay sukod ang gugma mo, ipanggamo kaming tanan, kalipay kung dili matukat, kinabuhi akong ihalat, kay gibayran mo na ang tanan sa gugma mo, kay gibayran mo na ang tanan sa gugma mo. Nahisala ako kani ato, walay kapaingnan,
ang dalan ng ngit-ngitan. Sagong mamo Ginoo, nakitaan mo ako, gibago mo, gipasaylo mo ako. Kahuyang ko Ginoo, gilingon mo ako, kalisdanan kasakitan, itabangan mo ako. Wanay rason pa Ginoo, nga mubulag ako kanimo. Dalag ko ikoyong mo Ginoo, nangandoy ko nga kakson mo, buuan mo sa kasa mo, presensya mo punta ko Ginoo. Ilain kong inuha ang saad mo, maangkon ko sa iguma mo, o Diyos gagsako. Nahisala ako, aliato, walay kapainan, ang dalan ng ngit-ngitan. Sagong mamo Ginoo, nakitaan mo ako, gibago mo, gipasaylo mo ako. Kahuyang ko Ginoo, gilingon mo ako, kalisdanan kasakitan, gitabangan mo ako. Wanay rason pa Ginoo, nga mubulag ako kanimo. Dad ako ikoyong mo Ginoo, nangandoy ko nga kakson mo, bubuan mo sa kasa mo, presensya mo punta ko Ginoo. Lain kong gitingoha, ang saad mo maangkon ko sa iguma mo, o Diyos gagsako. Nangandoy ko nga kakson mo, bubuan mo sa kasa mo, presensya mo punta ko Ginoo. Ang saad mo maangkon ko sa iguma mo, o Diyos gagsako. Laba kong gitinguha, nga ikaw maangkon ko, puyo sa dughan mo, puyogan mo ako. Presensya mo punta ko Ginoo. Way lain kong gitinguha, ang saad mo maangkon ko sa iguma mo, o Diyos gagsako. Sa iguma mo, o Diyos gagsako. Mo na ang tanan, mapagpulang kalibutan, ibayran mo sa imong dugo kaming tanan. Ilatos o isamaran, ilotan o
gilansang pa, pagtamay pagbugal-bugal, iantos mo kini na, ibungad mo na ang tanan, mabagulang kalibutan, gibayran mo sa imong dugo kaming tanan. Gilatos o gisamaran, gilutan o gilansang pa, pagtamay pagbugal-bugal, iantos mo kini kanang Ginoong Hesus. Ikaw ang akong gisimba, Ginoong Hesus. Ikaw ang akong bayawon, ikaw ang yupuan, ikaw lamang Hesus dalampana. Ipasaylo mo ang katawhan, itagbo mong panginahanglan, iubanan, iproteksyonan, sa damhanan mong pangalan, ang pagpalikisan mo, mga lawak iandam mo, ang katawhan nag-insayo, sa pagdaig sa ngalan mo, Ginoong Hesus. Ikaw ang akong isimba, Ginoong Hesus. Ikaw ang akong bayawon, ikaw ang yupuan, ikaw lamang Hesus dalampana. Ginoong Hesus, ikaw ang akong isimba, Ginoong Hesus. Ikaw ang akong bayawon, ikaw ang yupuan, ikaw lamang Hesus dalampana. Ginoong Hesus, ikaw ang akong isimba, Ginoong Hesus. Ikaw ang akong bayawon, ikaw ang yupuan, ikaw lamang Hesus dalampana. Ikaw lamang Hesus dalampana. Gani mo lamang kami mangalad, ka ikaw ang ipadala sa Ama. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pag-antos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Gani mo lamang kami simba, gani mo lamang kami mangalad, ka ikaw ang ipadala sa Ama. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pag-antos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus.
laban ng imong pulong. Ikaw lamang ang angayang simbahon. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa gugmang walay paglubad. Salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pagantos, salamat sa among kaluwasan sa pagtubos mo dito sa krus. Karon kami aniya, kami nagkahiusa, dili pang relihiyon, kung dili ang imong mga pulong. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa gugmang walay paglubad, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pagantos, salamat sa among kaluwasan sa pagtubos mo dito sa krus. Ang kaluwasan nga naangkon ko. Salamat Lord sa imuhang gugma. Salamat o Dios sa imuhang pagkamaayo, sa imuhang pag-atiman kanamo. Salamat o Dios nga imo nausab kaming gigiyahan ug imo nausab kaming gipanalipdan. Padayon ka o Dios nagatiman kanamo. Busa amo ka nga halaran, pasalamatan sa walay hunong nimong pagbantay kanamo, sa walay hunong nimong pag-atiman, pagtakbo sa tanan nga mga panginhanglanon sa imong gatangan. Nianausab kami o God aron sa pagpaminaw sa imong mga pulong. Nianausab kami aron maambitan namo ang imong mga mensahe. Ug aron mag-inambitay na usab kami amahan sa mga pulong nga gikan kanimo. Amo kang ipasalamatan nga magapanalangin ka sa matagusan namo kag kasing-kasing sa unahuna kinabuhi matag Pinoy-anan sa imong katawhan. Salamat o Dios nga mabati sa imong katawhan ang imong presensya, ang imong pagbisita o God pinagi sa imong mga pulong ug pinaagi o Dios sa imong balang espiritu nga niya sa matagusan namo kag kinabuhi. Amo kang daygon samtang kami magapadayon sa pakiguban ini maong buluhaton, diin kami maminaw na usab sa imong mga mensahe. Dalaygon ka nga Dios nga maga-bless sa tanan nga mga dapit di na imong katawhan. Dalaygon ka kamong ang gialagaran ang karon hangtod sa kangturan. In Jesus name, in Jesus name, in Jesus name. Amen. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan og welcome sa ato nga programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Mayong buntag ni Ernie Lia Mido. May buntag ni mo diha sis. Dalaygon ang Dios. O dalaygon ang Dios nga magapanalangin sa matag-usa. Ilabi na mga kaigsunan sa atong panag-uban. Kumusta? Akong ipasalamatan ang Dios nga nagkusog-kusog gamay na ang atong signal kay doon ako'y gigamit nga load nga murag matod pa kusog-kusog ni pastor, matod pa sa ako ang nasayran nga kusog-kusog ni nga load, pero data ragyapon ang atong gigamit. Okay, may buntag ni Brother Romulo. May buntag ni mo diha Brad. Mayong buntag pastor, salamat sa Ginoo nga pinaagi nimo. Daghan na kaayo ko nga nakatunan og nagkinahanglan pagyud ko. Okay.
nagkinahanglan pagyud ko og dugang mga pag-ampo, pastor. Padayon ra gyud ta sa pag-inampo ay. Mayong pagkiguman ni Pastor Charity Fuentes, mayong buntag Pastor Gideon, taod-taod na ko wa kita sa imong live. Karon na gyud ko naka-live og balik kay kung gipangita unsay kusog-kusog nga load, na aday load nga kusog-kusog. Niya wala na ko gamita ang dito kay dili man kaayo makuan diri ang dito. Ang akong gigamit diri sun. Maayong kamayo ning sun mga kaigsuonan kay kusog-kusog gamay. Maayong pagpaminaw ni Brad John. Maayong buntag pastor, may buntag sa ninyo diha. Atong hisgutan mga kaigsuonan kining ato ang pagtikang sa bulan sa Pebrero. Pizza uno ron mga kaigsonan sa bulan sa Pebrero tuig 2022. Dali ra gid kaning adlaw mga igsoon. Hangtod sa kahangturan, daygon ko ikaw, so ay katapusan. Akong gidasig ang matag-usa sa pag-share niining ato ang programa para masayod usab sila mga kaigsuonan sa mga pulong nga ato karong hisgutan. Ilabay na mga kaigsuonan nga maghisgot ta karon og unsay mga panginhanglanon sa ato ang pagpangalagad sa pagpadayon nato sa pagkuyo nining naong sa kalibutan. Atong masayran mga kaigsuonan ang unsay mga gikinahanglan natong buhaton o gikinahanglan natong paningkamutan o gikinahanglan nato nga tinguhaon samtang nagpaabutas sa pagbalik sa atong Ginoong Hesus. Mayong mapakiguban ni Sister Maria Lorgina, mayong buntag, mayong pagpaminaw, happy watching og dalaygon ang Dios magpadalangin nimo sis. Matod pa ni Sister Maria, good morning pas. Mayong buntag sa ninyo diha og sa imo mga kauban. Okay, dugang mga awit makalangit magpabilin sa itong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Pagkaanindot ang kinabuhi Kristo hanon, bisan daghat alan tuson, makapahiyong gihapon, walay angay nga kabalakan, kay siya nga Atong pagkusog-kusog agamay mga kaigsuonan ni mayong pakiguban og happy watching ni Ruel Hadrake Daralde. Mayong buntag pastor, watching while nagbiyahe na masahero sa taxi. Kumusta man ang pamasahero ron bro? Mayong buntag nimo diha bro Ruel.
sa mga karon dapit na masahero, ang Dios magpanalangin, ang Dios maguban kanimo. Og great lang ko sa imong mga pasahero dihang mga buotan, og panalanginan mo sa Ginoo sa inyong pagbiyahe. Ang kay unsay title anang imong gi-background pass matud pa ni Roel, Magpabilin. Mao ni Magpabilin by John Gamboa. Makaplagan ni mga kaigsuonan sa YouTube. Ya, search lang Magpabilin by John Gamboa. Nakagagahom sa tanan. Sa atong karong panag-uban mga kaigsuonan, ang atong hisgutan karon kining sulat ni Apostol Pedro, kining naa sa unang Pedro kapitulo 2, kining ato ning hisgutan kining kapitulo 2 hangtod sa versikulo 10. Unya sunod sa versikulo 10, versikulo 11 hangtod sa versikulo 17 naghisgot nig mga ulipon sa Dios. Pero giklaro diha sa versikulo 1 hangtod sa versikulo 10 kung unsa may mga kahimtang isip ulipon sa Dios. Nindot kayo mga kaigsuonan kanang naanata sa dapit nga miila na ta og miangko na tang mga ulipon ta sa Dios. Pero ato sang klarohon mga kaigsuonan diha sa verse 1 hangtod sa verse 10. Diha gipakita mga kaigsuonan ug unsay angay nato ang makitan sa atong kaugalingon labi na Pinoyanan sa matagusan nato kinabuhi. Salamat sa inyo nga pakiguban. Daghan pa ta nga atong mga kaigsuonan nga kaniadto wala pa kay nakasunod tungod kay taud-taud ta nga wala maka live tungod sa signal. O niya sa miagi pag yung mga live na to sige putol-putol. Wala na lang sa kumo live kay sige magputol-putol maglisod sa kog sumpay. Katong dunay mga nakatunan tipigi na ninyo o niya ipakaton po nas uban. Katong dunay nanay nakatunan ba mahitungod sa pagkinabuhing Kristohanon, mahitungod sa pagkinabuhi nga mga sundalo ni Kristo, mga ambasador, mga langyaw, mga lumalabay tanining naong sa kalibutan, mga langyaw ra gyud taning naong sa kalibutan, lumalabay rata. Naatay nakatunan sa ato ang pagpaminaw sa pulong sa Dios, naatay nakatunan sa amtang nagbasa tas Biblia. Kanang imong nakatunan mga kaigsuonan i-apply na. Og ayaw tuguti nga ikaw ra po'y makakaton o ikaw ra say maka-apply hinuon ipakaton sad nas uban aron sila sama nimo gipanalanginan usab. Sige. Kami kanimo muagi man ang problema, may kasulbaran way makababag sa among pagsimba, kay ikaw man ang tapos nga pasidunggan. Okay, salamat sa mga awit makalangit mga kaigsuonan. Dalaygon ang Dios nga magapanalangin. Manluluwas awit makalangit, siya ra gyud ang ato ang manluluwas si Hesus Kristo. Wala nay laing nga gihatag samahan aron makaluwas kanato. Si Hesus lamang. Yan lang nga maglipay ka, magpasalamat sa kinabuhi nga naangkon ta. Gikan kaniya ang ayan lang nga simbahon siya sa tibuok kasing-kasing kusog ug hunahuna. Himay
mayaon siya. Walay pagkabal, hindugma niya nagpabilin. Walay paglupad ang iyang pagtagad. Walay pagkabal, hindugma niya nagpabilin. Walay paglupad ang iyang pagtagad. Manluluwas ka, manlalaban pa, di pa nalipot ka sa tanan mong hinigugma. Manluluwas ka, manlalaban pa, di pa nalipot ka sa tanan mong hinigugma. Yan lang nga maglipay ka. Ngayong buntag, ikaw lang Orteliano. Ay, nindot sad ni nga ngalan. Ikaw lang. Ikaw lang. Salamat kayo sa inyong pagkiguban. Ikaw lang Orteliano. Mayong buntag, Pastor, watching from Lasyon, Cebu City. Oy, kumusta ang ato ang mga kaigsunan nga namuyo diha sa Lasyon? Kumusta ang mga Kristohanon nga namuyo diha sa Lasyon? Kumusta mo diha? Manluluwas ka, manlalaban pa, di pa nalipot ka sa tanan mo hinigugma. Manluluwas ka, manlalaban pa, di pa nalipot ka sa tanan mo hinigugma. Ako ang gigreet ang ato ang mga kaigsunan nga mga madasigon, madinasigon, mga maisugon, mga malahotayon dihas pagpangalagad. Ilabi na sa mga sundalo ni Kristo, incorporated, kahayag ni Kristo incorporated sa team. Mayong pagpaminaw ni Aljon o ni Pastor Joey o sa tanan natong mga kaigsunan, mga kaubanan diri sa Opera. Mayong pagpaminaw, mayong pagpaminaw sa ako ang mga kaigsunan nga nanuka diha sa Taiwan. Matud pa reply lang siya, ato mga kaigsunan diha sa Malaysia. Labi na ato mga kaigsunan diha sa Damam. Brother Baltasar murag wala pa siya katunga. Si Brother Baltasar mga kaigsunan na say pre-request tungod kay kansilado ang iyang ticket karon unta tong bulana sa Pebrero siya mo ba makauli, naka-schedule ang iyang pag-uli niya kay na kuan na pod kansilado na pod ang iyang biyahe unya matud pa sa airport sa Damam sa Riyadh. Matud pa nga wa pa sila'y balita kung unsay laing schedule, kung kanong saan na po ang laing schedule. Una nga isipita mga igsoon natong dadon sa mga pag-ampo katong mga kaigsoonan nga naa sa gawas sa nasod nga gusto nang muuli ato nang dadon des mga pag-ampo. Ang pag-ampo mga kaigsoonan ato nang trabaho, ato nang buluhaton. Okay, buluhaton ato na ang ganti ug ang sukli ni anak mga kaigsoonan ininag atubang nato ngadto sa atong buhing Dios. Okay, salamat sa mensahe sa awit mang luluwas. Ninatag mga awit makalangit mga kaigsoonan, mangita ta diri. Mga awit mga kaigsoonan nga maghatag og kalipay sa matagusan nato ka kinabuhi. Arita singgit, magsinggit nga mga pagdaig sa ato ang buhing Dios. Mayong pakiguban ni Sister Rosalie Orsaldaan. Hi Pastor, maayong buntag og sa tanang naminaw. Maayong buntag nimo diha sis
Sis Rosalie nga nanuka diha sa California. Akong gipasalamatan ang Dios sa kinabuhi ni Pastor Joselito nga nanukad po diha sa California nga nagpaambit po siya sa mga panalangin unya mao tay ato apong gigamit mga kaigsunan pagpamalit og Biblia. Wala pa mitaw makahimamat yun ani atong mga kaigsunan nga gihikap sa Ginoo sa pagpaluyos mga buluhaton nga gitiyal sa Ginoo sa atoa. Ang Dios magapanalangin sa tanan nga matinud-anon, ilabi na mga kaigsunan ni atong walay pugong-pugong sa pagpadayon sa pagtabang sa buluhaton sa atong Ginoo. Kumusta ka diha, Sister Rosalie Orsal Daal? Kumusta ka, sis? Ang Dios magauban magapanalangin. Mayong pagpaminaw ni Sister Alice Irmak. Kumusta man ka diha, sister? Sa Bais, atong igsuon nga nanukad sa Bais. Medyo sa miagi nga bagyo sa Disyembre pizza 16 man to, 16. Medyo naglisod gyud ang mga Baisanon sa pag-recover. Pagkuan mga kaigsunan tungod kay ang ilahang lugar kusog kaayo ang ulan o ni atong panahon na niya kusog pong baha. Kumusta mo diha sa Bais, Sister Alice? Ato ning igsuon nga taud-taud na po nakig-uban sa atong programa. Kumusta mo diha? Ug ako ang gipasalamatan ang Dios nga padayon na nagauban sa inyong pagpuyo diha sa Bais. Mayong pakig-uban ni Sister Rosie Villa Ispin, maayong buntag Pastor Gideon, may buntag sa tanan. Si Nong Buboy nga nanuka diha sa Imos Cavite, may buntag mayong pakig-uban. Sa ato karon nga kinabuhi mga kaigsonan, mo kwinta na sa taglain nga mga kanang maayong panahon, maayong tuig, maayong bulan mga kaigsonan na nasabta sa ikaduhang bulan sa tuig 2022. Unya kitang mga Kristohanon nasayod na magyuta nga sa matag tuig mga kaigsonan ginatali na sa Ginoo ang mga nabuhat nato sa atong pagpangalagad niya. Ginalista na dito. Dunay libro sa kinabuhi, dunay libro sa binuhatan, ug sa matag tuig mga kaigsonan katong atong nabuhat sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Ginatali to kay didto ta suklian o gantihan sa Ginoo. Kung ang atong nabuhat mga kaigsonan, kung imong lantawon ra gyud ang pamahayag sa balaang kasulatan, kung inig atubang nato sa Ginoo, timbangon dito ang nabuhat nga maayo ug ang nabuhat nga dili maayo. Pag dili gani mudaog ang imong buhat nga maayo, mapapasto tanan, lakip ang imong ngalan sa libros kinabuhi. Munay gisultis gipadayag. Pero kung mas bugat ug mudako, mas daghan ang buhat nimo nga maayo, kung imong lantawon ang imong nabuhat nga dili maayo, nga nahimong reject at tubangan sa Dios, pero wala magpasabot tong buhat nimong sala. Kay kitang mga Kristohanon, wala gyud ta tuguti sa pagpakasala. Wala gyud ta tuguti ni wala ta tagaig lisensya sa pagpakasala. Ang atong mga buhat nga dili maayo, mga buhat na nga atong gihimo sa Ginoo, gihimo para sa Ginoo nga dili di ay ang pinakadabis. Hinumduman nato mga kaigsunan sa unang Korinto kapitulo 3. Tanan natong buhat sa atong pagpangalagad sa Ginoo. For example, naghalad ka sa imong kaugalingon. Ang imong halad susio na, ang mususi ana, ang mo exam ana mga kaigsunan, ang kalayo. Matud pa sa diskusyon ni Apostol Pablo. Kung ang imuhang buhat nga maayo, masunog na siya, mahimo na siyang reject. Pero nagkanindot nga gipakita diha ni Pablo, kung sa imuhang buhat para sa Ginoo niya nahimong reject, di gyapon na makaepekto sa imuhang kaluhasan. Maluwas gyapon ka. Makasud gyapon ka
sa kinabuhing walay katapusan. Lamang mga kaigsunan, kung ang imuhang buhat diha sa pagpangalagad sa Ginoo, gikan sa pagsugod, hangtod ni atubang kas Ginoo, pag makit-an ka nga, uy, murag tagak man. Tagak man. Muna nga, ang gideklara diha sa Biblia, ang imuhang buhat nga unta paras Ginoo, mawagtang na siya. Muna nga sa ato ang kinabuhi mga kaigsunan, sa atong pagsugod sa pagpangalagad sa Ginoo, kinahanglan mo-upgrade ta kanunay. Magkalaom, magkahabog, magkalapad, magkataas, magkalalom ang atong relasyon sa Dios. Magkalapad, magkadako, magkalig-on ang atong pagsalig, ang atong pagtuo, ang atong paghigugma sa Ginoo. Atong hinumduman mga kaigsunan, ikaw ug ako, kanunay natang gimonitor sa Ginoo. Kanunay taniyang pabantayan. Kanunay taniyang atiman. Kanunay taniyang gipamonitor ug unsay atong gibuhat. Uban sa tabang sa Dios, pinaagi sa iyang mga pulong, pinaagi sa balang espiritu, kung padayon ta nga mga lagad sa Dios, padayon ta nga naningkamot, naninguha, maluoy ang Dios, tabangan ta niya. Pero kung sa atong pagpangalagad sa Dios, wala na ta maningkamot, wala na ta manglimbasog, masubo ang balang espiritu ug ang Biblia nagsulti, dili na makatabang nimo. Munang sa tuig 2022, atong paningkamutan, panglimbasugan, naabitaw na sa awit mga kaigsunan, ako ning kantahon ug wa ba ko malimot ani. O nalimot ko mga kaigsunan, sumpay-sumpay lang sa ang katong nakakaton wala malimot, ala sumpay-sumpay rasad ninyo diha. Panglimbasugan ta ang pagtuo ta nga dili gayud kita matumba. Kung maluya ka ayaw ka tingala, pagampo lang aron mapaskog ka. Hinulsulan ang tanang kalapasan, dili na pagbalik ko ng tanang kahilayan. Pagbantay lang sa tanang karautan, aron sa langit kita mga uban. Maunay kanta mga kaigsunan nga naghatag na to og mensahe nga dapat ang manlimbasog, maningkamot. Maunang kung imong labasahon ang Biblia mga kaigsunan, kanunay siyang nagpahinumdum na to, paningkamuti ninyo. Kanang pulong paningkamuti. Paningkamuti ninyo nga makalahutay mo. Paningkamot kamo nga mahimo kamong putli ug dili masaway. Paningkamuti nga mabalaan kamo. Paningkamuti nga walay usa ka ninyong mobiya. Paningkamot. Panglimbasog. Maunay dapat natong paningkamot dapat natong kana bang kinaiyahon na atay kinaiya nga watay lain nga mabutang sa atong kasing-kasing ba kanang pulong paningkamot. Ang problema, asa naman kahatan na ningkamot ron? Manay ato rong hisgutan mga kaigsunan kung unsa may angay natong buhaton ug unsa may angay natong tagaan gyud sa atong kaugalingon. Daghan kay gipakita ra ba sa Biblia nga kaniadto perting seryosoha nga mga lagad. Perting dasiga pa gyud. Siyempre seryoso nya, dasig pa. Di ang resulta mga kaigsunan perting sutuya ang iyang buluhaton. Daghan kayo nga gipakita sa Biblia nga sa sinugdanan seryoso nya pertig yung dasiga. Pero pag gani kaabot sa tunga-tunga, perti na pong luyaha. Ug ayaw sugot nga makit-ana nimo sa imong kaugalingon.
Hinuon, paningkamuti, panlimbasugi, nga ang imong pagtuo, nga kaniadto og karon og sa umalabot, magkadako, magkalapad, magkahabog, og magkalalong. Panglimbasugan ta ang pagtuo ta nga dili gayud kita matumba. At kung maluya ka ayaw ka tingala, pagampo lang araw mapasko ka. Ang problema sa Kristohanon mauni, kung maluya maghimo magdili mayo. Kung naagani kaloyo normal ra na kay tao ka. Normal ra na nga moabot ang kaluyahon, moabot ang mga discouragement sa imuhang pagpangalagad sa Ginoo. Normal na siya. Ang advice sa Biblia, dili kay imong paundayan ang kaluyahon. Kung dili, imo na siyang masuklan. Imo na siyang suklan. Imo na siyang atubangon. Ayaw pudlik kay. Atubanga. Ang angay nimong buhaton og ang hinigiban nga gipakita sa Biblia aron mo daog kas kaluyahon, magampo ora. Kung maluya ka ayaw ka tingala, pagampo lang aron mapasko ka. Inusulan ang tanang kalapasan, dili na pagbalik ko ng tanang kahilayan. Ang problema sa ubang Kristohanon mao ni, nasayod nga nakasa og nakasa sala. Ayay, mo compromise man sa panguna-una og kinaias kalibutan. Unsay panultihon o kinaias kalibutan, moingon ang kalibutan, ay da mapasayloon bitaw ang Ginoo. Mahigugmaon bitaw ang Ginoo. Nya na lang ko maninuod kung hapit na. Daghan kay kong na encounter nga mga kinaiya sa tao, panultihon sa taong inana. Apano sa may tambag sa Biblia? Uyon-uyonan na to ang panultihog pamata sa kalibutan? Dili. Kung naa kay sala nga nakitaan sa imong kaugalingon, sa imong pagpangalagad sa Ginoo, hinulsuli dayon. Ayaw unja-unja hinulsuli. Kung maluya ka, ayaw ka tingala, pagampo lang aron mapasko ka. Hinulsulan ang tanang kalapasan, dili na pagbalik ko ng tanang kahilayan. Pagbantay lang sa tanang kadautan. Kanang pulong pagbantay mga kaigsunan, usa na ni ana nga pamaagi ka nang maminaw bitaw kas mensahe sa Ginoo. Damor kang maminaw sa mga mensahe sa Ginoo, damor kang makabantay. Pero kung muingon ka nga, nagamping man ko, nagbantay man ko, pero kung wala ka maminaw sa pulong sa Dios, kanang imong nakitaan nga nagbantay ka, diha matagak, diha ka dapit mawagtang. Pero kung maingon ka nga, sorry Lord, wa ko ka padayon. Mo kuan ka ba? Mo angkon ka. Tabangan ka ni Lord. Pagbantay lang sa tanang kadautan, aron sa langit kita magauban. Di makakabantay sa lihok sa kaaway kung way pulong ang imong kinabuhi kanunay. Munang ang dasig yun sa Biblia, tun-i basaha ang Biblia og ikinabuhi ang unsamay mensahe niini. Muswag ka. Okay, mayong pagpaminaw ni basa sa ko diri basa sa ko. Si Anski sa man diri. Anski Orteliano, mayong buntag pastor og sa tanan nga nagtan-aw karon, may buntag sa ninyo diha. Salamat kayo sa inyo nga pakiguban. Mayong pagpaminaw ni Napoleon Romano ding Lasa. At
Atong igsuon nga nano ka diha sa Imos, Cavite. Pas maayong adlaw sa tanan nagsubaybay. Usa man ni? Striking kaayo nako yung sinasabi mo nga lingkod ng Dios. Maari pang mapakyas sa kaluwasan kung bulakbol sa pagpangalagad. Ang niabot sa akong hunahuna, may giingon sa Biblia na ang matarong maglisod mangani sa maluwas. Unsa pa ba ang taong dili mga lagad? Nasubok gyud ko ni Pas. Siguro alam mo na ang akong ipasabot. Salamat sa pagtagad. Mo na giingon. Giingon sa gipadayaga nung boboy ba? Pasag ditong mga nagbuhat og sala nga magpadayon sa pagpakasala. Si Jesus, doon na sa mga igsuon sa iyahang lungsod sa Nazaret. Diin siya nagpuyo. Pero sa dihang nagsugod siya panangyaw, mahitungod sa paghari sa Dios, mahitungod sa mayong balita o sa kaluwasan nga gitanyag sa Dios alang sa mga katawhan, ang iyang mga parente, iyang mga kaigsuonan, wa mo dawat niya. Ang gibuhat ni Jesus, miadto sa Galilea, ug dito siya nagsugod og ministry, ug dito siya naghimog milagro. Munang panahon ni Apostol Pablo ug sa mga apostolis, nagsugilon sa diha, nga kung dunay mga taong nakabalo na sa kamatuoran, pero sige ra gyapon pagkasala, oy, pasagda pero atimanas mga pagampo. Muna giingon ni Apostol Pablo nga ay tugyan na sila ni Satanas ay. Aron maluwas na ilang espiritu, malaglag ilang ilang lawas. Ang uban mga kaigsunan, dunay mga lisod kaing sabton diha sa Biblia. Mayo nga usama itugyan ni Satanas. Muampo pud ni Satanas. Buti pa sabot ni Apostol Pablo. Kung naa sila sa lihok sa kaaway, pasagdahin na sila. Kay moabot ang panahon nga maglisod na, makahinomdom na nas Ginoo og musubmit og mubalik nas Ginoo. Kay wala kitang mga matarong manggod, kita manggong mga anak sa Ginoo. Kung imong lantaon, muagi gitag disiplina. Kung mubulag og mo magpakasala bitaw ta, maghimo tag dili maayo, disiplinahon gyud ta. Gipakita na sa Dios nya di gyud ta makalikay sa disiplina. Disiplinahon gyud ta. Mo nang giingon nga giingon na pod sa dihang na ang tao nga disiplinahon, giingon na pod sa Biblia nga tagaig bili, tagaig kabug-aton ang pagdisiplina sa Dios. Buti pasabot na ay gipakita diha sa Biblia mga kaigsunan nga dunay mga tao nga bisag disiplina perti gira gyapon gahiya. Amo na nga ang dasig sa Biblia. Hatagi gibug-aton. Ana man ko na sa kuan, ato ning taga ang pagtagad sa pagbasa. Naana sa Hebreo kapitulo 12 man tingali. Be ako ang kuanon diri. Hebreo kapitulo 12. Mani. Ingon diri sa asa man to dapit nga akong gisulti. Anak. Okay. 12:5 sa Hebreo. Nalimot ba kamo nga sa makadasig nga mga pulo nga gisulti sa Dios kaninyo? Ingon nga iyang mga anak. Anak, isipa nga mahinungdanon ang pagdisiplina sa Ginoo kanimo. Ug ayaw kay luya kun badlungon kaniya. Gawas sa disiplinahon ta ang tao ba? Nung buboy, ako nakasabot ko sa imo nga but ipasabot og gipunteriya. Munang ako moingon ko nga moingon ra gyud ko nung buboy nga
Moabot ra gyud ang panahon nga kanang mga tawhana mga lagad ra gyud nas Ginoo. Moagi gyud na og disiplina. Unya ang ato ra gyung maka atong ikatabang diha pagampo, pagpahinumdum, unya pagdasig. Kay gidasig man sa Dios ang tao nga gidisiplina niini. Kanang niingon sa anak, isipa nga mahinungdanon ang pagdisiplina sa Ginoo kanimo. So kung doon na tayo mga kaigsunan nga, naanaan dapita, atong trabaho ang pagdasig. Dili ang pagtukmod, ang pagdasig. Balik sa Ginoo. Pero ayaw dasiga tong sige pagpagkasala. Samtang samtang paturatoy pa sila og pagpagkasala, wala pa'y panahon sa Ginoo. Ayaw taon pod og kuana. Bikil-bikila kay mosamot nagkagahi. Ingon og Biblia pasagdahi. Pasagdahi na sila. Kay lingaw pa na sila sa ilahang pagpagkasala. Lingaw pa na kana bitong tao nga nasayo nas kamatuoran unya giganahan pa sa sala. Kung imo nang badlongon, ikaw pa'y tamayon. Ikaw pa'y pakasadon. Ayaw na. Sayang imong panahon. Sayang ang imong mga oras. Kanos ama nimo buhaton ang pagdasig. Kanos ama nimo ang buhaton ang pagpahinumdum. Sa panahon nga moabot na ang disiplina. Hinumdumi ang disiplina, dili na sa tunglo. Disiplina gani, buhat nas gugma sa Dios. Buhat nas gugma. Munang sa ako ang pagpangalagad sa Ginoo diha sa iyang mga katawhan. Kung dunay mga tao nga mibiya, pasagdahi nga mo biya. Kay moabot ra gyud ang panahon disiplinahon na. Samtang nga padayon pa sila sa pagpakasala, ang atong kinaiya mga kaigsuonan, ikaw ug ako, dapat ato apong trabaho like ni Abraham. Sa panahon nga ang Sodoma Gomora nagpadayon sa pagpakasala, grabing pagpakasala. Si Abraham pod padayon po siyang nagampo og migrabe pod ang iyang pagampo ngadto sa Ginoo. Si Abraham adto ba sa Sodoma Gomora giwalihan? Di nagway ka siya bato og istorya nga. Naaga ni tao nga mubulag diha sa pagsimba. Naaga ni tao nga mubulag diha sa buluhaton sa Ginoo. Pasagdahi. At tima na ras mo pag-ampo. Ayaw tao nagdasig-dasiga kay hiwian lang ka anak. Ingnon ra ka, wala bitaw na langit. Ikaw ray magsakit. Kanos nato buhaton ang pagdasig, pagpahinumdom sa dihang mo abot na ang disiplina. Pero ayaw po pag-ampo, Lord, disiplinahan na, kay dili po na kinaiya sa Dios. Dili sad na kinaiya ni Kristo. Dili sad na kinaiya sa mga naay balang espiritu. Kung naanay disiplina, bisitahi, pero kanang sige pagpagkasala, giganahan pa sa sala, imo nang bisitahan, imo nang dasigog pagsimba. Naay mga tao diyan perting maroa, murag uyon-uyonan ka pero inigtalikod nimo, perti na perti ra po day ka giila ra po day kanila. O say giingon, anak isipa nga mahinungdanon ang pagdisiplina sa Ginoo kanimo. Sa may gipakita sa Biblia, isa nimo na buhaton nga dasigon nimo ang imo mga igsuon. Anong buboy? Kanang time na sa discipline. Okay? Time na discipline. Kisa magoy wala kasi nati og disiplina. Kitang tanan na kasi nati tag disiplina. Nganuman, kimahal tas Ginoo. Unya, pagdasig, inigdasig mga kaigsonan, doon ay mga minsay nga gipakita din is versikulo 5 sa kapitulo 12 sa Hebreo. Kitang mga Kristohanon, kung mudasig ta, dili sad nato luyahon, dili ingnon dada. Wa man ko kamo simba di, gabaan noon ka, dili na maoy pagdasig. Dili na pagtabang. Imo noong gipabugatan, nagmahay na gayud ng tao, imo punoong pa. Dili. O sige ingon, ayaw kaluya kon badlungon kaniya. Daton. Ingnon nimo nga, Brad sis, ayaw kaluya gimahal ka ni Lord.
pahinumdumay dayon na saad sa Dios ngadto kang Isayas. Bisag unsa ka pula, kaitom samtang naghinhawa pa, may kahigayunan pa nga maluwas. Una nga, saka nakadiha mo bisita? I hope na atay nakatunan. O niya, kay matud pa kay disiplinahon sa Dios ang tanan nga iyang gigugma o kastiguhon ang tanan niyang anak nga iyang giila. Kabantay mo disiplina sa Dios? Uy, dili na siya kangisi. Kanang pag-ingon kastigo, tanawa ragod ang mga nahitabo sa unang panahon. Sa Old Testament, mga taong kastigos Ginoo. Muna nga, ang ato ragyong trabaho mga kaigsonan, kung naamay kay nakaila nga ni biya sa pagpangalagad, ayaw na gukod-gukura. Mura kag ulog-ulogan ana. Kung igi mo nang gukod-gukuron, ayaw na gukod-gukura. Ayaw na dasiga. Samtang gilamian pa na sila sa sala. Dadara na sa mga pag-ampo sama ni Abraham. Kita mga kaliwat man ta ni Abraham. Matud pa sa diskusyon ni Apostol Pablo sa Galacia Kapitulo 3. Sugod kag 27, 28. Nadiha. Si bisan kinsa katong nahiusa kang Kristo, mga kaliwat na kamo ni Abraham. Unsa may mga ilhanan nga nagpamatuod o buhat nato nga nagpamatuod, nagpakita nga nahiusa ta kang Kristo. Usa ni ana nga nagpabautismo ta. Unya dihas pagbabautismo, pinasaylo ta. Kanang wala na tag, kanang pinasaylo, kanang giingon bitaw sa ni Apostol Pedro sa Buhat Kapitulo 8 ba ni? 8:30. Ako kununin ko anon be. Kini bitaw nga 8:30. 38. 2:38. Be ako kununin ko anon. 2:38. Buhat Kapitulo 2:38. Hinulsol, magbautismo. Maumanay mga buhat nato nga nagpamatuod nga nahiusa ta kang Kristo. Dayong gipasaylo tas atong mga sala. Kanang kinaiya sa kanang bation bitaw sa tao nga gipasaylo na sa Dios. Mo nay gipaabot sa Ginoo kanang mailhan nimo nga gipasaylo na ka sa Ginoo kung hilasa na ka sa imong gibuhat nga sala. Pero kung sige kag pangayog pasaylo, giganahan ra pug ka sa imong sala, wala ka anak pasaylo. Gipasagda na ka anas Ginoo. Gatuo ka nga gipasaylo ka anas Ginoo nga gigilamian ra gyapon ka, giganahan ra ka kasala. Dili ka pasaylon ana kay ang imuhang pagpangayog pasaylo, hipokrito man kaayo nga kinaiya nga nakit-an sa Ginoo. Mao na nga daghang kay mga Kristohanon sige pangayog pasaylo, sige ra gyapon buhat sa sala kay gipasagda na di sa Ginoo. Pero sa tao nga nakasala ug gibadlong idisiplina, tao na siyang gigugma pag-ayo sa Ginoo. May buntag sa ato ang mga kaigsunan, may basa sa ta. Basa sa ta kita lagsara ka itang makalive mga kaigsunan ya. Salamat as Ginoo nga naka-load ko og matud pa kusog nga load. May ni kusog kuno nga load. Isa pastor, kusog mi nga load pero mahal ni. Kung mao ba? mahal mapug kaday ko no. Sige. Napoleon Romano ding lasa, salamat pas medyo na huwasan ang akong gibati. Ibig kong maapil ang akong mga anak. Ayaw og kaluya. Ay kaluya. Dad-a sa mga pag-ampo. Ayaw undang. Sama gud sa ako ang inahan. Sama sa akong amahan. Unsagog ko kaniadto nga pirti man pug kong likoya. Kung naakay nakit-an nga anak ron nga or kaila nga likoya nga naas kalibutan, murag apil ko ana. Pero si mama nga ako ang inahan, way hunong nga nag-ampos Ginoo. Ako nabantayan si mama. Siya ang
tao nga mainampuon kaayos Ginoo. Matag buntag sayo alas 3 sa di pa siya maglata og pasaw. Gaampo na siya, binayaw ang mga kamot. Gaampo na si mama, binayaw ang mga kamot. Inig alas 3, alas 4, inig alas 5, luto na iyang pasaw. Human na po siya gaampo. Hayag na sad, pukaw na mi ana. Pangaligo mo, dahil pangabo. Pero di pa siya mupukaw, di pagpiniya pakabuon, magdaig na sad mis Ginoo. Okay, ako may kabalo mo gitara, tulo ka bukduog. Ha, kanta. Kanang kanta ni mama, mga kaigsonan among kantahon, nanani ay. Giyahi ko, o Ginoo. Giyahi ko, o Ginoo. Sa pagpanaw ning kinabuhi, giyahi ko, o Ginoo. Katamis mo Hesus, pagkahibulungan, katamis sa imong alan, tibuok kalibutan. Dili ko malimot ang mga kantaha. Kay mounay nakatunan nako sa akong mama o sa akong papa. Tudluan mi pag-ayo sa akong mga ginikanan. Dayong humanag awit, ampo, ngabo na mi. Nuguay nagkabaw baka. Pag alas 9, gikan anang alas 6, minaw nagradyo. Inig alas 9, palungon nung yun ang radyo. Mag-ampo na po nas mama. Unya namay na timing nga drama mga kaigsonan alas 9 sa DYWC sa una. Nya kay hilig mami kayong minaw drama, magtapok mami sa radyo. Si mama mo palayo na siya, namo ug adto na siya mag-ampo didtos kasagbutan. Didtos kakahuyan. Binayaw ang mga kamot. Inig ka alas 12, before maniod to, mag-ampo na sad si mama. Inig ka alas 3, mag-ampo na po si mama. Sa panahon nga, nalayo ko sa tawag, kay matag usa na to, gibuhat magyud ta, uban ang tawag. Doon na magi panahon, nga nalayo ko sa tawag, pero naay nag-ampo na ko. Nag-ampo sa Ginoo para nako. Akong mama, papa. Nung buboy, ayaw kabalaki unsay imong nakita sa mga taong naapa sa sala. Angay nimong kabalakan ang imong trabaho. Ayaw undangi dihas mga pagampo. Luwason og luwason nas Ginoo. Kay maluoy na siya sa imong mga pagampo. Basa-basa ko diri basa. Maria Lorgina, sakto gyud ka pas karon buntag akong na encounter pagsulay nga gitamay ko pag-ayo akong amiga pero wala nako gitagad pas kay ako orang gitugyan sa Ginoo. Pasalamati ang Ginoo kay nahimo gyud kang sumusunod ni Jesus. Ingon ko si Jesus. Ayaw mo kabalaka, ayaw mo katingala. Tanawa ra ng mga propeta. Tanawa ra tong mga taong nahiuna kaninyo. Kung giinato sila, inanaon sad mo. Asa na mabasa? Mateo, Kapitulo 5, sugod og 11 hangtod sa 12. Butang-butangan ka sa tanang matang sa pagsulay. Ikaw pa'y nintabang, ngilad pa ang ilang makitaan. So kung mahitabo na nimo karon, dili na disiplina ha? Trials na. Pasalamati ang Ginoo. Nya ingon ang Biblia, tanang matang nga pagsulay sa Santiago 1:2, tanang matang, tanang klase. Kung moingon tanang klase mga kaigsuonan, ang uban mo ni problema ron. Mo ni problema ako nakita. Naay mga pagsulay dili suklan. Dili atubangon. Ang pagsukol nato ug pag-atubang nato sa pagsulay, ang hinigiban nato
dili ang atong kusog, dili ang atong kwarta, dili ang ato ang pagkaadunahag unsa ba imuhang naani mo ron. Ang hinigiban nato aron makasukol o makabungtog ta sa mga pagsulay, labaw sa tanan gugma. Gamita ang gugma. Dihas gugma naanay mga kinaiya gipisa-pisa na ni Apostol Pablo. Ang gugma. Gugma, mapaubsanon, mapailubon, dili malipay sa dautan, hinuon malipay sa maayo. Ang gugma, kung imong tan-aon mga kaigsunan, mulaw tayo yun. Way laing gipakita nga kinaiya sa gugma, puro ragyod ang pagkamaayo. Pagpaubos, pagpailob. Dili magara-gara, dili hambugon. So kung doon ay mga pagsulay, mga kaigsunan, kita mga Kristohano, naamang yun ang mga pagsulay. Lahutay. Ang paningkamuti nga makalahutay ka. Unsay buhaton? Dangop ni Lord. Ang hinigiban nga angay nimong buhaton, kinaiya ni Kristo. Ang gugma. Gugma. Unya, likay, sad. Ayaw surang-surang. Kay matod pa. Tao ra kuno. Mahutan yung kunog pailob. Nahurot ang iyong pailob kay kabalo kang agisulay, nagsurang-surang, masad ka. Kung naaga ni mga dautan, palayo. Nagampo ka nga, ilayo ko sa mga dautan. Unya, ikaw ni surang-surang, naon sa baliktad kayo. Di ba natay pag-ampo, Ginoo, ilikay o ilayo mis mga dautan. Unya nananoy mga pagsulay kay walay lain nga musulay nato dili biya ang maayo matarong ang dautan biya. Nananoy pagsulay mo kuan manoon. Musurang-surang manoon. Ayaw likay pod ang dautan. Unya dito sa unahan iampo ang mga taong nahimong instrumento sa pagsulay sa imong pagtuo. Onay ayaw gud katingala sister. Kisa man ni Sister Maria Lorgina. Ayaw katingala. Kon lang. Relax lang. Unya dayga ang Ginoo. Ayaw idibdib. Ang mga pulo nga makapaluya, masakitan ka, matud pas ubang mga wali, pagkat-on nga mubaga pug naong usay. Kana bang pabaga ra pod ba? Kanang word nga pabaga, kana ra bang mura bag wala ra ba? Ayaw ra gud pangsina. Ada pangsina na inana. Munay giingon na pili ang masuko. Ang gugma di man gyud masuko. Sakto lang imuhang gibuhat, wala gid mo tagda. O niya imo ra gitugyan sa Ginoo. Nya dadar sa mga pag-abo Ginoo pasaylo sila. O niya kaluy sila. Di ba mo abot ang panahon? Ingon ang Biblia, ang imong kaaway mahimo nimong higala. Mahimo nimong higala mga kaigsunan. Sige. Ari ka sa kanta sa ko. Isa kong moadto sa pulong sa Ginoo sa unang Pedro. Ari ko sa awit nga lahutay lang. Anong buboy? Lahutay lang. Maimbuntag maing pagpaminaw ni Sister Rose. Sister Rose. Rose diha sa Kuan, Malaysia. Maimbuntag maing pagpaminaw. Lahutay lang sa ato ang panag-uban sa programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Mayong pagpaminaw di ay ni Brother Santi or Dayane. May buntag. Kumusta mo diha Dayan? Kumusta mo diha Brad San? Kumusta mo diha sa atong igsuon diha sa South Korea? Okay, sa awit lahutay lang sa atong programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Kinutoban man ang tanan,
kalisdanan kasakitan, do na may utlanan, usa ayaw kaloya, kay may ugma pa. Angay ka lang mo lahotay, aron makalabang ka sa pagsulay. Ngit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Tanang kabugat mo tabangan ka, ayaw ragyod pagbiya kaniya. Dili pa may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may utlanan, usa ayaw kaloya, kay may ugma pa. Angay ka lang mo lahotay, aron makalabang ka sa pagsulay. Pagmatinut-anon lang samtang may oras pa, kay andam ang Diyos kun muliho ka. Buhata ang tanang kabupot unya, kay ang panalangin niya gihatag na. Dili pa may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may utlanan, usa ayaw kaloya, kay may ugma pa. Angay ka lang mo lahotay, aron makalabang ka sa pagsulay. Panalangin maangkon mo na, ayaw kalimot ay kasiya, ug dili kakabshan sa tanang buta. Kung si Jesus karon imong alagaran, dili pa may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may utlanan, usa ayaw kaloya, ay may ugma pa. Angay ka lang mo lahotay, aron makalabang ka sa pagsulay. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may utlanan, usa ayaw kaloya, ay may ugma pa. Angay ka lang mo lahotay, aron makalabang ka
Naay mga minsay sa una mga kaigsunan, maghisgot gani og lahutay. Naay mga pulong sa Ginoo nga imo nang nasayran, imo nang nadunggan kaniadto pa. Unsaon aron makalahutay ka? Unsaon aron ka makapadayon? Gigamad ang mga title o mga topic sa mga magwawali nga gilamdagan sa Dios. Ang problema mga kaigsunan mauni. Daghan na kaaytang nadunggan, daghan na kaayutang na sayran, wala lang nato ma-apply. Wala maanad ang atong kaugalingon. Munang sa panahon nga adunay mga pagsulay, sa panahon nga murag ningit-ngit na ang imuhang kaugmaon, kaugmaon sa imong mga anak, kaugmaon sa imong maigsuon, kaugmaon sa imong pamilya, murag ngit-ngit na, dulom na. Nalimot na kas mga mensahe sa Ginoo. Nalimot na sa saad sa Ginoo. Munang niingon diyas kanta, ayaw kalimot sa Ginoo. O sa may buot ipasabot, ayaw kalimti ang mga pamaagi ni Lord. Ayaw kalimti ang mga pamaagi sa Dios. Aron ka makalahutay, aron ang imuhang kaluyahon, kanang kalaay, kabugnaw sa pagpangalagad, makalabang ka. Sa panahon nga doon na kay kabugnaw sa pagpangalagad, ayaw tuguti nga, mukalit ra pug kag init, mukalit ra pug kag bugnaw. Ulog-ulog mo na. Ulog-ulog na siya nga pagpangalagad. O niya, luoy kayo ka ana, kung ikaw mo'y nagbuhat ana sa imong kaugalingon, nga mukalit ra kag kadasig, mukalit ra pug kag kabugnaw. Ulog-ulog na siya nga klase nga kinaiya. Kinahanglan dasig-dasig yun ka. Ayaw pug sugot kung bugnaw, o bugnaw na lang yun, pastor. Ayaw. Maubitaw nang naay mga mensahe ang Dios kaniadto pa nga nadunggan na nimo. Gipiyal na sa Ginoo nimo, ang problema wala nato maampingi. Pero dalaygon ang Dios nga bisan kung wala nato ni maampingi, gipahinumdum na napunta sa Ginoo. Ano na may mga kaluyahon, kabugnaw sa pagpangalagad, ayaw kalimot na siya. Tabangan ka. Tabangan og tabangan ka niya. Saad na sa Ginoo niya, ayaw gyubiya. Nindot magud kaayo mga kaigsunan kining mensahe nga kanta haba. Naay pamaagi sa Ginoo diri. Pero ako sa ring transfer ning ako ang charger kining lobat ang ako ang mauno. Kay kalitra niya tagkapidok diri. Ako sa ning charge. Salamat tas Ginoo nga ni taas-taas og signal. Lobat diri. Napo diha akong duha ka bata. Alam ni. Akong duha ka bata nag-atang. Adara. Atang sila. Hay, inahay. Adi man day mo kadunggan da atang rasan ni dire de. Sige lang tao ning atang na akong mga anak. Okay. Ingon diri, pag matinud-anon lang, samtang may oras pa. Napakay kusog, napakay trabaho. Ayaw po ding na nga. Mga lagad na ko, Lord. Unya, pangag na. Mga lagad na ko, Lord. Unya, wa na. Nangunot na. Ayaw. Pag matinud-anon lang, samtang may oras pa. Napakay higayon, panahon. Kay andam ang Dios kung mulihok ka. Makit-an gani kas Ginoo nga naning kamot, di gyud ka pakyasos Ginoo. Pero kung murag wala rasad ta, munay giingon ang Dios naghulat ra kung kano siya ta mulihok. Buhata ang tanang kabuton niya, kay ang panalangin niya gihatag na. Girilis naman sa Ginoo ang tanan. Unsay atong buhaton, atong anihon, mao na ang pag-release sa ato ang Ginoong Hesus. Yang mga deklarasyon ba? Buhata ngadtos uban, ang buot nga buhaton sa uban diha nimo. O mao man discuss ni Jesus iyang gi tagaag sakto og tukmang kahulugan ang mga pagtulon-an sa balaod ug sa mga propeta. Buhata ngadtos uban, ang buot nimo nga buhaton sa uban diha nimo. Kung gusto ka nga ang imuhang kinabuhi
Atimanon sa unahan, atimanon sa uban, sa unahan sa imong kinabuhi. Pag atiman og tao karon. Kung doon na kay giatiman nga tao, ingon ang Ginoo, anihon sad na nimo. Atimanon podcast Ginoo, pinaagis mga tao. Nya ingon diri kon ang panalangin maangkon mo na, siyempre ang panalangin na may mga panalangin nga gihisgutan ang Ginoo. Wala na niya pakyasa, adi na. Dili mo pakyas ang Ginoo ana. Ang panalangin nga iyang gihatag, di yun na niya pakyason. Girelease na niya. Sa taknang panahon mo abot ra gyud na sa dihang kapiyalan na ta. Dili ihikaw sa Ginoo ang mga bisan unsang butang, diin mahimo na kang kapiyalan. Sa pagkakaroon do na pay mga butang nga siguro imuhang gipangandoy hangtod karon, wala pa mo abot sa imong kinabuhi. Kay giampingan ka ni Lord. Kay di siya gusto nga malayo ka niya. Dili gusto ang Dios nga mahimulog ka niya. Muna nga ang dasig mga kaigsunan para dili gyud ta malayo ug mo makapadayon ta sa pagpangalagad uban ang panalangin. Kung naa nang gani panalangin kanang pagmatinud-anon. Ayaw kalimot. Dayga ang Dios sa mga butang nga naa nimo. Pasalamati siya sa tanan nga naa nimo. Mao man ay mga pagdaig. Ayaw kalimot dayga siya. Og dili kakabsan sa tanang butang kun si Hesus karon imong alagaran. Ayaw tuguti nga sa imuhang pagpuyos kalibutan ang imong kaugalingon mo imong gialagaran. Mao ra ba nay weakness sa mga tao. Og maunay dagway sa kalibutan, walay laing gialagaran nila. Mao lamang ang ilang kaugalingon. Kanunay silang nagbuhat sa ilahang gusto. Kanunay nagbuhat ang mga tao sa kalibutan, nagbuhat sila sumala lang sa ilang gusto. Unya kabalo ba ka mga kaigsunan kung unsay gipakita sa Biblia sa mga tao nga sa kalibutan? Musud-sud po nagrelihiyon. Musunod-sunod po na og mga simbahan. Pero ang ilahang binuhatan tukma lang sa ilahang gusto. Dili sa kabubuton o gusto o sa pamaagi sa Ginoo. Mao nang sa ato ang pagkinabuhi karon mga kaigsunan, kanunay natong eksaminon ang atong kaugalingon. Wala tay lain nga himuon aron dili ta malayo sa Dios, aron dili ta mahimulag sa planos Ginoo. Wa gyud koy laing nakit-an nga pamaagi mga kaigsunan nga gipakita o gihatag sa Ginoo. Aron makapadayon ka dihas dapit sa pagkamatarong ug dapit sa pagkabalaan nga maoy gipaambit sa Ginoo diha nimo. Kana ra gyung pagpakisayod, kanang pag-examine, pagpakisusi sa atong kaugalingon. Eksamina ang imong kaugalingon, kana bitang susiha ang imong mga gipanulti, susiha ang imong gipanghuna-huna, susiha ang imong mga gipangandoy, eksamina ba imong kaugalingon. Kay di man ka-examine ang imong bana, ang imong asawa, imong mga anak, imong ginikanan. Never silang maka-examine sa imuhang kaugalingon. Bisan kung kauban pa kanila, walay bisan kinsang naka-examine. In 100% kang pag-examine, ikaw ra. Ug ang Dios. Eksamina ang imong kaugalingon kung ang imong gipangandoy, gipanghuna-huna, ug ang imuhang mga kanabang dawi kang nihalad ba? Dawi kang nihatag para ni Lord. Pamaagi pa ba sa Ginoo ang imuhang subay? Pamaagi pa ba kaha sa Ginoo ang imuhang respeto? Kay kung imuhang kung naa kay pag-examine, diha nimo makit-an mga kaigsuonan nga, oy, nahimulag man daikos pamaagis Ginoo. Oy, layo naman daikos pamaagis Ginoo. Ako naman daining kabubuton nga pamaagi. Now, dili mahimaya si Lord. Dili malipay ang Dios. Sa dihang dili malipay ang Dios, dili mahimaya si Lord tungod sa iyang nakita sa imuhang kaugalingon. Ang resulta ni ana, dili sad ka malipayon. Kanunay kang hawang. Manang daghang mga Kristohanon nga, wala gyud sila, dili nila mabati ang katagbawan
katagbawan sa unsay naa nila, kanunay haw ang ukulang, kanunay dunay giapas. Ang tao nga dunay giapas mga kaigsonan, walay laing gikabisihan ang kaugalingon lang. Unya ang mga buhat ana kanang usay tawag ana kanang update kaayo, update man na gano'n. Updated kaayo sa kaugalingon. Kaugalingon ra may lantaw. Gitawag na sa in English sa uban nga mga magwawali, self-center. Kaugalingon ra ini sige sentro, dili Christ center. Mao na nga kuyaw ra ba kaayo ang gipakita pod sa Biblia nga ang mga tao nga inana ang kahimtang nga walay pagpakisayod ni walay pag-examine sa kaugalingon, ang mahitabuan na sa panahon nga dunay mga pagsulay, dali kaayong maluya. Dali kayong musurinder. Dali kayo kumbaga muundang. Unya, ang ipakita diha, dili pagyud madinawaton. Unya, imarkabahala na ang kaluwasan. Ang mga panultihon anang mga tao nga markabahala na, nabitaw ang Ginoo, may gugmaon bitaw ang Ginoo, wala bitaw simbahan nga na makaluwas, wala bitaw pastor, bisag kisay makaluwas, si Jesus lang, preha bitaw ta nga nagtuo, wala na. Daghan ng mga mensahe nga layo na kaayo sa Biblia. Layo na sa kinaiya ni Kristo. So ang ato karong hisgutan mga kaigsonan kining kahimtang sa kinabuhi, kining naas unang Pedro. Unang Pedro. Unang Pedro ba ni? Ako saning ko anon. Unang Pedro Kapitulo 2. Namoy Biblia diha. Akon ing hisgutan kadali mga kaigsonan. Ingon dihas bersikulo 1, busa biyain ninyo ang tanang dautang panghunahuna, pagpamakak, pagpakaruingnon, pagkamasinahon, pagkabugal-bugalon. Sama sa mga bata nga masuso, pangandoy kamo sa lunsayng gatas nga espirituhanon, aron sa inyong pag-inom ni ini, mutubo kamo ngadtos kaluwasan. So diha gipakita mga kaigsonan, process ang kaluwasan. Salvation is always process. Naan nato, kung naluwas ta, mga kaigsonan, gikas pagkatinunglo na og sasala. Pero wala magpasabot, nga dili na ka magpakasala, o dili na ka makasala. Makasala gyapon ka kung magdinanghag ta sa pagpangalagan. Maubitaw nang ang Biblia nagsulti gyud pag ayo paning kamuti, panglibasugi. Isa buyain ninyo ang tanang dautan. Kay si Apostol Pedro mga kaigsonan, nakakita sa mga tao ni aning panahon na nga naanay praise the Lord, naanay hallelujah ang ilahang pagdaig, naana sila'y pulong sa Dios, pero naagyapon sila'y tawhanon nga mga kinaiya. Wala pa gyapon nila biyai ang mga kinaiyang kalibutanon, tawhanon. Mao nang gadasig si Apostol Pedro, biyain ninyo ang tanang dautan. Nya gipisa-pisa niya unsa nang mga tanang dautan diha. Una, kanang tanang dautang huna-huna. Kanang kumuingon ganitang dautang huna-huna, kana bitawng nangandoy ka sa mga butang nga wala panganduyan ni Lord para nimo. Kay Kristohanon manggod ta, ikaw ug ako anak nas Ginoo. Gitudluan ang taon saon paggamit sa atong una. Ikaw ug ako kabalo ko nga nasayod na kaani. Kung unsay angay natong buhaton sa atong una, unsay angay natong huna-hunaon, ug unsay angay natong panganduyon,
Angay na tong pangaduyog hunaon ang mga butang espirituhanon. Ang problema, kasagaran sa mga Kristohanon, weak kaayo ani nga panghuna-una. Wala kaayo nila ma-exercise ang ilang huna-una sa paghuna-unas espirituhanon. Kasagaran sa mga tao karon, kung imong lantawon, ayaw tuguti. Ako nagtuo nga di ka makatugot ni ini nga apil ka. Kristohanon tuod pero naghuna-huna lang sa iyang kaugalingon. Kristohanon tuod naghuna-huna lang sa iyang kaugalingon nga dungog, kaugalingon nga pangandoy, kaugalingon. Ang naitabo mga kaigsuonan, wa kaayo makatukod og relasyon sa uban. Ang mga tao mga kaigsuonan nga walay laing gihuna-huna o lain-laing gipangandoy kaugalingon ra, dili gyud na makahatag og kadasig sa uban. Ang mahitabo, di nimo madala ang uban ngadto sa Ginoo nga unta maunay pinakaimportanteng trabaho o ministry nga gipiyal sa Ginoo natong mga Kristohanon. Kabantay ka nga, pila na kakatuig na nga lagad, wa gyud kay nadasig, wala kay nadala. Gitagaan na ta sa Ginoo sa tanang hiyas na ananimo ang balang espiritu. Ang espiritu nga mudasig, ang espiritu nga mumaymay, espiritu nga mutudlo, espiritu mga kaigsunan nga muhatag kanimog mga mensahe sa pagpangabig sa mga tao. Pero nga nung pila na katuig ning tikang natag 2022, wa pa man kay nakabig. Kuyaw kaayo kung ikaw mo'y makabig. Nga naman, kaugalingon ra may gitanaw. Maunay gipakita ni Pedro. Kaugalingon nga gilantaw mga kaigsunan, nabilong na sa dautang panghuna-una. O niya, gitudluan naman ta. Og ako nagtuo nga ikaw, wa malimot ni ini. Kung unsaon na to paggamit ang atong una-una. Roma, Kapitulo 8, basaha kung na kay Biblia. Mga matay ang mga tao nga sigig huna-unas mga butang sa kalibutan. Mga tawhanon nga mga butang, kalibutanong mga butang. Kinsa main mga maghuna-una ani? Mga taong wala sa Ginoo. Mga tao nga dili seryoso nga ning sunod ni Jesus. Mga tao nga dili seryoso nga mingsud diha sa pagkatinunan sa Dios. Naana gani mga pagsulay, dayong kawagtang sa trabaho nga iyang gisugdan. Maingon ay may paday maingon dayong na gani mga pagsulay arikas Pilipinas, narangay mga pagsulay. Unya ang bugat ra ba nga mga pagsulay, kasagaran nga bugat nga mga pagsulay, imuhang pamilya mahimong instrumento. Imong pamilya, imong mga higala, imong mga kadugo. Unya na gani mga bugat nga mga pagsulay, dayog kawagtang sa ministry. Ang mahitabo, mo na mag-abroad da ano. Muna niingon si Apostol Pablo, ayaw ka mo pag, Pedro, biyain ninyo ang tanang dautang panghuna-una. Kanang huna-huna mga kaigsunan nga wala maalahin sa tawag sa Dios nga nung giumol ka. Mga dautan ng huna-una. Dili na atong trabaho. Dili na maoy angay na atong hatagan sa atong huna-huna. Pila ka porsyento sa Kristohanon ang inana o panghuna-huna. Nga walay laing yun-una, puro dautan. Kanang mo ingon gani kung dautan, akong klarohon ha. Kanang huna-huna nga wala ma-align sa pamaagi ni Lord. Sa trabaho, sa paghalad, sa paghatag para ni Lord. Dili naman na siya maayo kung wala masubay sa pamaagi sa Ginoo. Kaya nga naman, nahimo man kang self-center ana. Imuhang naghatag ka para ni Lord, pero imuharang kabubuton ang nagbuot. Maunay, usapod kabahin o huna-huna nga wala kahimutin ni Lord. Kanang pagpamakak, klaro naman kain ng pagpamakak. Pero daghang kayo mga Kristohanon, ambot lang. Pagpakoring nun, kaning pagpakoring nun, makakita kag tao,
Unya, susiyo hapon sa imong kaugalingon, wala bataan eh. Kaning pagpakuroing nun. Kay kung ako mga kaigsunan, ang akong gibarugan, kanang gisugilo ni Pablo, ayaw mo pakigugoy-hugoy anang mga taong bakakon. Mga taong pagpakuroing nun. Mga taong pagkamasinahon, pagkabugal-bugalon, sama sa mga bata. Mo ni aangay natong buhaton. Versikulo 2. Sama sa mga bata nga masuso, pangandoy kamo sa lonsayng gatas. Wala magpasabot nga himo ang bata. Okay. Hisgutan usa nato ning ang sa kinabuhing Kristohanon. May upat ka ang kinabuhi sa Kristohanon. Upat ka hugna. 1, 2, 3, 4. Okay. Ang unang ang gitawag sa Biblia kung imong lantawon, pagkatao. Pagkatao nimo diha kang Kristo. Pagkahimugso nimo diha sa kaluwasan. Ang imuhang gipakita diha og imong gibuhat nga natawo ka diha kang Kristo. Ming tuo ka, makasasala ka, unya naghinulsol ka, nagpabautismo ka, mingsugod ka sa pagdawat sa pulong sa Dios. Maunay pagpakatao. Natawo ka diha kang Kristo. Unya, kining gitawag ni Apostol Pedro nga sama sa mga bata nga masuso, pangandoy kamo sa lonsayng gatas. Wala magpasabot nga himo ang bata kanunay ang imuhang kaugalingon nga ang imuhang kahimtang puro ra pagkat-on mahitungod sa pulong sa Dios. Daghaman mga Kristohanon nga until now mga kaigsunan nagkat-on pa. Ngano man nagsigig balik-balik. Mura ba og tawo nga nag-eskwela wala kahuman og grade 6. Ngano man, nagkat-on pa mag-abakada, ABCD, AIIOO, babibibobo. Dagha mga Kristohanon nga wa pa mi graduate sa ilang mga pagsulay. Nga naa gani mga pagsulay daling kawagtang sa ministry. Biyaan og talikdan na yon. Wa ka pasar. Di pa kalabang. Bata pa, masuso pa. Walay laing gitinguha ang pagkat-on lang. Pagkat-on lang sa Biblia. Dahil nakasala na sad, di undang na sad. Sunod na sad, nagkat-on gyapon. Mao man ay kinaiya sa bata, kanang masuso pa. Una na sa ang imong pagkatao, dapat samtang nagdagan, nagkataas ang tuig nimo, nagkataas ang imong pangidaron diha sa ministry ni Jesus. Dapat mo labang nakas pagka-bata. Kanang pagkabata, practice na kaglakaw. I-practice na ang imuhang nakatunan. Sugod na ka og kanang halad awit. Sugod na ka og memory verse. Bata naman ka. Gusto na nimong i-recite ang imuhang mga tikang. Gusto na nimong i-recite ang imuhang pagkamang dias ministry. Nahinil na kagkamang. Ang bata, mga kaigsunan, ulo aginod mo na. Nang lingkod-lingkod. Kanang bata nga mag-practice og lakaw. So inana na siya. Nya, ang bata, nag-practice og lakaw, sige kadagma, sige mauban ana, mukalitrag hayang, muligid-ligid. Dayong, inig mag-practice naglakaw, magkaang-kaang. Pila na kakatuig sa ministry ni Jesus, unya, magkaang-kaang ragyapon ang imong linakwan, dako kay problema na. Labi na kung naay mga pagsulay, kinahanglan, imong susihon, imuhang ibalwiton ang imong kaugalingon kung ni-upgrade ba ka, ni-tubo ba ka, or maurag gihapon ka ni adto. Nga kung makadungog kag mga bugat nga mga pulong, matandog daing ka. Makabudungog kag mga mensahe nga murag masakitan ka. Gikan sa imong mga igsuon, gikan sa imong mga higala, gikan sa imong mga
sa imuhang igsuon diha ni Kristo, gika sa simbahan o kagikan sa imong pastor, masakitan dayon ka, di ka madinawaton, asa man ka ana nga bahin. Di ba? Lupig pa kay masuso. Ang kahoy mga kaigsuonan nga gamay pa, nga pila ka tuig gamay ra gyapon ang mahitabo di na kabunga. Buti pasabot di na katabang. Unya ang tao nga wa katubo sa pagpangalagad sa Ginoo, di sad na katabang. Hinumdumi dili malipay si Lord nga Kristohanon ka, wa kay nabuhat. Kay ang tao nga Kristohanon nga way buhat, nabilong na siya maupay pagkatao. Sige ragkaton. Na magayro yung mga Kristohanon, no? Naganay bersikulo. Wa na nay memory verse. Unya, kung parisaiton dagway, magkabulubalintong lang. Ang may tabog na ay mga pagsulay, bulubalintong sad. Kabalo naman ta nga kitang mga Kristohanon, sulayon gyud ta. Sa tanang matang nga pagsulay. Ayaw kalimtian na, tanang matang nga pagsulay. Ma-pisikal, ma-emosyonal, ma-spiritual. Bisan unsa sulayon ka. Dili aron pukanon, kung dili aron ka mulig-on. Di ba unsa may tuyo unsa may tuyo nganong sulayon ka? Di ba aron ka mulig-on, aron ka mutubo, aron ka makusgan, aron makapadayon ka, makalahutay ka. Daghang mga Kristohanon makadungog og mga pulong dili madinawaton. So naaras pagka masuso. Balik-balik, sige balik-balik, balik na pud sa uno. Sugod na sagtuon. Pag naay mga nitubo noon tato kay gitabangan, gigiyahan, naana po yung mga pagsulay, giundangan na sad ang ministry, balik na sad sa kalibutan, balik na po sa trabaho, kaugalingon na po yung sintro. Daghang Kristohano inana. Wala makalabang sa pagkabatanon, wa gyud kaabot sa pagkaginikanan. Kay inani man ang kinabuhi sa Kristohanon, pagkatao, mauna ang pagdawat nimo sa Ginoo, mauna ang pagbautismo, dayong praktis na kagtuog Biblia. Pagkabata, naana kay nakatunan, gusto na kang mulakaw diyas mensahis Ginoo. Muhalad na ka, mutestimony na ka, unya mo memorize na kag Biblia, dayong mutudlo, mudasig na ka sa uban, manimba na ta, bata man ka. Na makas pagkabata mo, ana dayon ka, magpaibog dayon ka, abi nimo nindot kay mo simbahan, abit nimo brother, ana. Manugid dayon ka sa imong mga isig ka bata. Di ba unsa may kinaiya sa bata kung makadawat og panalangin? Palitag traktarak, palitan og duaan. Di ba muingon dayon, maghinambog dayon na sila. Moingon dayon nga, palitan mig duaan ni papa, ni mama. Na nindot kaayo. Wala inyo ha. Kita asa man ta na busy sa pagdasig sa mga tao or pagpaningkamot para sa atong kaugalingon. Na naman ta sa 2022, ikaduhang bulan na ni. Unya, sunod sa pagkabata, kinabuhis bata, mga kaigsuonan, gahi ng kanon. Pero kanunay nang nangandoy. Sigig panghayo. Kinahanglan mo labang kas pagkabata. Muari na ka sa ikaatulo pagkabatanon. Kanang pagkabatanon, mga kaigsuonan, gusto na kang mo himog ministry. Mudumala sa imong kaugalingon. Na naman kay hiyas, na naman kay gasa, na naman kay mga talento, kumbaga na kay authority. O sa giingon ni Jesus, ang ilanan sa mutuon nako makabaton og mauna, makabatog gahom. Makapangayo nag mga masakiton. So exercise na.
Pero pila na kakatuig sa ministry, karon tanawa ko no ang imong kinabuhi. Tanawa. Inana ba ang gusto ni Lord? Dili. Ang gusto ni Lord, mutubo ka. Dili kay ug naay mga pagsulay, muundang kas ministry, ug balik kas kalibutan, balik kas pagpanarbaho nga unta nag-uban na ang Ginoo nimo. Ang ilhanan nga nag-uban ang Ginoo nimo, kanang bisag na ay mga pagsulay, buhi gyapon ka. Grabe na ang pagsulay ha. Dili na individual, kung dili kung imong lantawon, whole world. Giuyog ni Lord. Ako mga kaigsonan, wagi ko mahadlok aning Omicron. Nang baksin mga kaigsonan. Ako makalakaw na ko bisan asa. Mangayo ko og kuan ani sa mga pantalan, mangayo ko og kuan authorization mga kaigsonan kay plano kong mulabang og Negros. Muduaw ko sa ako mga kaigsonan dito sa Negros. Sa gihulngan o kaha sa amuang lugar. Mao gyud nay ako ang itinguha kay akong kalipay ang pagsangyaw. Akong kalipay ang trabaho ni Lord. Ako gyud ang kalipay. Malipay gyud ko nga makatudlog tao. Malipay gyud ko nga ang akong gitudloan sad makapanudlo na sad ngadto sa uban. Karong bulan na o Pebrero, mubalik ko sa basic pastoral. Gani ang ako ang atong simbahan diri sa Opera, simbahan sa Opera og simbahan sa South Hills og simbahan sa Tarcom, ang sudlon medyo layo-layo man, ang tulo ra ka simbahan. Akong gitigom ang mga worship team sa Lower South Hills ug sa Tarcom ug sa Opera. Akong gipaklasihan sa mga taong ako nasang natudluan. Katungdanan na to ang pagtudlo. Ang kuna na nga naa ka anak nga hiyas. Muna nga ang gatudlo ron sa worship team, aron sila makakaton unsaon gyud di ay ng Biblia. Daghan kaayo mga worship team nga wagay kabalo unsaon paggamit ang Biblia. Ang nakatunan maong pagbitbit, pagbasa, maura. Dili man na maoy kahimutan sa Ginoo nga igo ra nimong bitbiton ang Biblia kuno hay Kristohanon ka. Dili na mo ilhanan nga Kristohanon ka nga mudadala ra kag Biblia. Mura ba og pulis naka uniforme unya nagdadalag pistola di gani ka pabuto? Muna nga ako gipasalamatan ang Dios kabisan kong daghan mi diri maghuot magkuan mi diri kanang tulugod ka simbahan nga naa ang worship team. Gidasig yun ko sa Ginoo ana. Kabalo ko nga gikanis Ginoo. Wala man ko ani sa una. Wa gyud po ko mangandoy og mutudlog tao. Kay nakabalo ko asa ko dapit. Kabalo ko unsay ako ang unsay kaya nako. Di gyud ko katudlo. Mao gyud nay naa nako. Pero wa gyud ay imposible ni Lord pag maminaw ra gyud kaniya. Gamiton o gamiton ka alang sa iyang kahimayaan. Pag maminaw og mutbuhat, mutuman ra gyud ka. Munang naikanta mga kaigsonan, buhata ang tanang kabubuton niya. Ay nga na pag matinud-anon lang. O niya, ready lang sa imong kaugalingon. Lord, gamit ako. Walay dili mabuhat sa Ginoo sa pagtabang nimo. Muna nga gitun-an na mo ang worship team dili lang sa music, dili lang sa mga instrumento, gitun-an labaw sa tanan sa pulong sa Ginoo.
Ako masakitan ko nga dunay worship team mga kaigsunan nga napaganibisyo. Diri sa gihatag ni Lord, taktakon yun na. Dili konsensya mga kaigsunan ang itanaw na mo. Kanang konsensya nga, ang konsensya rin yun na, dili na. Ingon diri, pangandoy kamo sa lonsay gatas sa espiritu, hanon aron ang inyong pag-inom. Pag-inom ni ini, mutubo kamo ngadtos kaluwasan. Sa to pa, nanakas pagkabata, nagsugod na kas pagsangyaw, nagsugod na kagsir, ayaw biya. Hangtod mahimo kang naanakas sa ikaupat pagkaginikanan. Ayaw yun na kalimti. Ikaduharong bulan sa 2022, unya una pag yung adlaw, nga gitagaan tag kusog nga signal, unya mauni gihatag nga mensahe ni Lord. Nga gitagaan ta karon og higayon sa Ginoo, nga tan-awon po nato tong kaugalingon panagsa. Ato pong eksaminon ang ato ang espirituhanon nga kinabuhi kung asa na tadapit. Basi og nalayo hinuon tas pagkatao ani. Basig layo na tas pagkabata. Mura na tag may pagwa pa matao. Ikaw ug ako gitagaan tag espiritu ug saktong panghuna-una, kaalam og kahibalo, pag-evaluate sa atong kaugalingon aron sa matagkaron og unya, ma-examine nato atong kaugalingon sa ingon dili malayo sa planos Ginoo. So mao nay ato ang batasanon ang pag-examine. Ay sugot nga, pila na imong pangidaron? Ako ang pangidaron. Murag 39 naman ko karong ko sunod Marso. 39 murag 39 na gyud ko. 1983 ko na daw. Karong Marso, 39. Murag 39 na may nako nang murag ako anang ko anon kay usahay. Malimot ko sa birthday nako. Ako tong timan antong birthday. Nya karong si manahon na, wala man maminaw akong asawa ron kay ang amo ang tulo ka cellphone na aman nako. Ako ang magi-monitor ang ako ang tulo ka cellphone. Wala minaw. Ko na siyang i-surprise ugma kay birthday man niya ugma. Wa man na siya kadungog kay tuwa man siya sa lalom. Nya wala man pud siya dire. Ko na nga tagaan ko sa Ginoo ga buutan niya kanang matinahuron niya kanang kuan gyud ba? Inusab ni Lord ba? Inusab yun ni Lord ang asawa. Munang akong ipasalamatan ng Diyos ako sang isurprise ugma. To kadungog. Kay gasa gyud siya ni Lord sa akong kinabuhi. Sikan nga nagpuyo mi hangtod karon. Nahimo sang instrumento nga natubo ko. Nakaila ko sa akong kaugalingon. Kay isa man ko ka makaila sa imong kaugalingon ug asa nakadapit. Sa dihang ang imong imong partner sa kinabuhi, mao bitaw instrumento aron sulayon ka. Kanang naa kay pare sa kinabuhi, babae ka karon, asawa ka nga naminaw karon. Ang imong bana maoy instrumento na maoy pinakabugat nga instrumento sa pagsulay kung naa ba gyud kas Ginoo. Kung seryoso ba gyud kang nangalagad. Kung na-apply ba nimo ang imong kinabuhing Kristohanon. Naamang gunas pamilya gyud ang tinuod nga kinabuhing Kristohanon, wala man nas gawas. Nas pamilya. Nas pamilya. Kung ikaw asawa, Kristohanon ka, ayaw gyud pag-speak nga ang pagsulay nas gawas. Naarana sa imuhang sud sa pamilya. Ang imuhang bana, mga anak, mo himuong instrumento aron mo tubo ka. Sulayon ka. Kung mintubo bakas mensahe ni Lord. Kung ang imong bana nga medyo ni saag, naas kalibutan, ayaw padala. Kay gisulay ra ka diha. Kung ikaw pud bana,
Medyo ang imong asawa ning tikang sa kalibutan, ayaw padala. Ang kuyaw, kung muingon po ka nga, ako may hadlokon. Nawa, ang imuhang pagkakristohanon, asa dagway level. Alaw, pigpaywa ka matao, ana. Imbis, katong natao ka, di ba, nagkaton man ka. Labi na, so pagkabata. Pagkabata, sugod na kaglakaw. Sugod na kag panangyaw, sugod na kag dasig sa mga tao. Sugod na kag muingon, mahalad ta. Mahalad tag-awit para ni Lord. Nagkaton ka. Gusto kong mukanta. Arekas pagkabatan ono na sugod na kag ministry. Dala na kag Bible study, pero ang problema antod karon pila na takatuig na nga laga do pag kay gidalang Bible study. Ayaw sugot nga. Ayaw sugot nga. Nangalagad ka nga ang imong gamitong instrumento, ang imong kwarta. Mauro ba na kasagaran? Nga naman, ang kwarta mauray na ibaba. Mao man ay kasagaran mo. Kapila ko ka encounter og mga tao, mga kaigsunan, pastor, hatag lang ko pastor kay na ako trabaho pastor ay. Na kanira pastor, kanilang. Hatag lang nako ni. Amot lang ko pastor ha. Mauro ba na sakit sa tao? Ang palihok ko niyas ministry ang kwarta. May pay kwarta na lay gibag-os Ginoo. Kwarta di ay gitawag sa Ginoo. Dili oy, ikaw ang gitawag ni Lord. Busa ayaw gamita ang imong kwarta para dili ka mo trabaho sa imong ministry. Tama kay ministry. Natay ministry. Kabahin ka sa lawas ni Jesus. Kabahin ka. Kabalo ko o kabalo ka nga naa kay ministry. Nga naman lawas ta ni Kristo. Munang naay mga pagsulay, lain-lain man gud ang pagsulay, kay lain man ang kanang gitawag kahimtang. Lain-lain ng kahimtang. Ingon sa dire mga kaigsuonan sa bersikulo 3, kay natilawan ninyo ang kaayos Ginoo. Paduol kamos Ginoo ang buhing bato nga gisalikway sa mga tao apan gipili sa Dios og iyang giisip nga bililhon. Sama sa mga batong buhi panuol kamo og ipagamit ang inyong kaugalingon aron pagtugot sa espiritong templo, diin mag-alagad kamo ingon nga balaang mga pari nga maghalad sa espirituhanon og makapahimuot nga mga halad ngadto sa Dios pinaagi kang Hesukristo. Kwarta ra may padulolon. Pastor, hatag lang kog tithes, pastor. Di sikos trabaho, pastor. Kisa giingon sa Biblia, dasig ni Apostol Pedro, panuol ka mo. Ayaw ng kwarta mo ipaduula. Ang kwarta ra nooy mananimba. Dili na maoy kinaiya ni Kristo. Labaw nang dili na maoy kinaiya sa Dios. Busa, dili sad nato tugutan nga atong lawas mailalom maulipon sa kwarta. Tapos kunuhay nangalagad ta, kwarta mo'y ato ang pasimbahon. Mura tag kunuhay tag-iyas kwarta ba? Ha? Naghanap ang Kristohanon mga tao inana og kinaiya. Mura nagkitay tag-iyas kwarta. Ha? Palagaro na to, oy, pangalagad mo nga to. Kamong mga sinsiyo, panimba mo. Unang adlaw ros Pebrero, ang mensahe gugma, mangumusta ta kung buhi pa ba ang atong gugma ni Lord. Kung nahigugma mo kanako, tumana ninyo akong mga sugo. Usa ka na kaminsahe nga gibuy-an ni Jesus, nga nagpakita kanato karon, nga sa panahon ni Jesus, daghan mo ingon, I love you Lord, pero wala sa buhat.
Dili ang kabubuton sa Dios mo igituman, dili kabubuton sa Dios ang gisunod, dili ang pamaagi ni Hesus, ang pagtulunan ni Hesus ang gibuhat, kundi ang kaugalingon. Ato ra pong ibaluiton tong kaugalingon, ato ra pong susihon. Kung gisulay gani kakaron, ayaw kaluya. Padayon, ayaw panalaw. Kisa magoy wala makaagig pagsulay sa mga tao nga nangalagad sa Ginoo. Sikad pas panahon ni Noah. Gikan kang Noah hangtod na sa laray ni Abraham, Isaac, Jacob, hangtod na ni Jose, hangtod na sa niabot nga gitagaan silang mga hari. Hangtod sa panahon ni Jesus o hangtod sa panahon ng apostoles, tanan gisulay. Kung gisulay ka, dayga ang Dios. Kay gitawag ka niya. Ako, na-feel na ko nga usa nato diri or pipila nato diri gisulay karong panahon na. Wala ko masahay kung kinsa. Ikaw ba ni? Dayga si Lord. Kung gisulay ka, dayga si Lord. Ayaw panalaw. Ayaw undag sa pangalagad. Kung nagwali ka o niya gisulay ka, epektibo ang imong pagpangwali. Ayaw undanga ang pagpangmawali. Apit na alas 12. Ako alam ning sumpayon mga kaigsunan kay sa pagkakaroon nagkuang gyud ko og kanang disiplina sa akong kaugalingon. Nindot pagyud kaayon tang iwali. Kidaghan pa kayo mga pulong dinhi nga gihisgutan gani pila na kahigayon mga kaigsunan nga nagputol-putol. Ingko nga bisaon ako sumpay-sumpay diri di gyud na kuan kay wa gyud signal niya. Nakapalod ko na aday load nga paspas ang signal. Unya mahal-mahal siya. Pero at least kuan siya kanang kusog-kusog masad. Salamat sa Ginoo. Nya ang mensahe mga kaigsunan para ni nimo, dili ni para nila, para na nimo, para nako. Kung nakasabot ka, eksamina ang imong kaugalingon samtang may panahon pa. Asa kadapit ayaw sugot nga di ka motubo. 2022 na ta. Ayaw sugot nga hangtod karon masuso. Bata pagyapon ka. Mas maayo nga mahimo kang batanon. Mas labi pang maayo nga mahimo kang ginikanan. Dihas Kristohanon nga pagpangalagan. Samtang nag-inusara, nag-relax-relax ang panagsa. Paypay ibasag Biblia, makakaton ka pa, makakaton ka pa, makakaton ka pa. Ayaw sige ang adlaw mo sa mga butang nga ibilin lang binigbiya mo. Ayaw pa ilag sa kahilayan kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Daghang mga higayon sa pulong kagibadlong kay dili kakaityasa. Daghang mga higayon sa pulong kagibadlong kay dili kakaityas. Malimot masad ko niya akong kanta. Ngita sa ko aring kopya be. Ayaw usiki ang adlaw mo. Adara. Daghang mga higayon sa pulong agibadlong kay dili kakaikyas. Sahok man ang kadadon, sahok man ang kadadon, sahok man ang kadadon. Ayaw usiki ang adlaw mo sa mga butang nga ibilin lang hinigbiya mo. Ayaw pa ilan sa kahilayan
Tanang mong binuhatan, dayagong gitago-taguan. Adlaw sa katapusan, anihon mo ang tanan, anihon mo ang tanan, anihon mo ang tanan. Ayaw mo sige ang adlaw mo sa mga butang na iniling lang inigdiya mo. Ayaw pa ilas sa kahilayan, kay ang Ginoon nga kalipay na kang Kristo. Ayaw sige ang adlaw mo sa mga butang na inilin ng inigdiya mo. Ayaw pa ilas sa kahilayan, kay ang Ginoon nga kalipay na kang Kristo. Kay ang Ginoon nga kalipay na kang Kristo. Okay, salamat kayo sa inyong pakiguban. Dalaygon ang Dios nga magapanalangin kanatong tanan. Ako nagtuo nga unsa may inyong nadunggan na katunan, inyo po ning ipaambit sa uban aron sa ingon sa atong pagatubang sa Ginoo iyatang magantihan. Dalaygon ang Dios nga naghatag kanato karong kalipay ug mga minsay nga naghatag kusog kadasig aron kita mo padayon sa unahan sa pagpangalagad sa Ginoo samtang may panahon pa. Dili nato sayangon ang panahon higayon nga kita gigamit sa Ginoo. Ato ang programa, ang pulong mo sa Ginoo, ang pulong mo kinabuhi ko, kuyog sa inyo nga kinabuhi nga magpahinumdom kanunay nga ang pulong sa Dios ato gyung kinabuhi. Pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan. Akong ihangyo nga kuyogi kininyo sa pagampo sa mubong higayon panahon nga atong madala dias mga pagampo atong mga kaigsuonan. Ngayon sa may mga nakatunan nato ato sang ipakaton sa uban. Dili nato tugutan nga kita ray mo makakaton kay ang mahitabuan na malimtan rasan sugod na san sa uno. Una nga kung naakay nakatunan ipakaton sa uban aron ang mga damor kang naapakay makatunan. Ubani ko sa pagampo nga tos Ginoo atong dados mga pagampo atong mga kaigsunan nga naas kaluyahon, naas mga pagsulay nga ligunom sa Ginoo og mahinumduman nila nga naa si Lord nga nagtawag og naguban kanila. Amahan na mo nga Dios nga makagagahom. Salamat o Dios sa imong mga pulong mga mensahe nga imong ipaabot ka namo nga bisan pa man sa amo ang mga nasinatian imo kaming gilig-on ug imo kaming gipahinumduman kung asa dapit namo, asa kami dapit maningkamot, asa mi dapit manglimbasong ug unsay mga butang nga angay namong paningkamutan ug panlimbasugan. Salamat Lord nga imong gipahinumduman nimo ang among kaugalingon kung unsaon namo paggamit ang among nauna, kung unsay dapat namo pangandoyon samtang nagpuyo kami sa kalibutan. Nadiin kami langyaw o kami lumalabay lamang. Padayon ka magagamit ka namo o Dios bisan pa na ining katapusang mga adlaw. Salamat Ginoo nga wala kay hunong sa pag-uban ka namo.
Salamat Ginoo sa walay hunong nimong pag-atiman o pagbantay kanamo. Among gipangayo o Dios sa among panag-uban karon nga sama kanamo. Kami imong gidasig, dasiga usab ang imong magkatawhan o gamita kami instrumento sa pagdasig kanila. Dasiga katong mga nga madasig unta sila ugad, katong mga naas kaluyahon, nga bugnaw, balik sila sa pagpangalagad o kainit sa pagpadayon sa pagpagamit nila kanimo. Amahan, uban ni kami sa mga nahibilin nga mga oras nining adlaw nga ikaw ang Dios mapataas ug maalagaran namo. Panalangin ni ako mga kaigsunan nga naa silang pagpanarbaho, nga sa ang ilang pagpanarbaho dili ang ilang kaugalingon mao masintro, kundi ang ilang pagpangalagad nimo. Panalangin ni usab ang among mga kaigsunan nga walay trabaho, nga sila makatrabaho sa ingon doon na sila magamit sa ilang pagpangalagad diha kanimo. Panalangin ni usab ang ako mga kaigsunan nga naa karon sa negosyo, nga dili sila masilaw sa mga salapi o butang sa kalibutan, hinuon ila kining gamitong instrumentos nga ikaw bayawon sa ilang kinabuhi. Amo mga kaigsunan nga nakatuna sa balaang kasulatan, padayon kang magauban, padayon ka maghahatag kusog kadasig nga ang dihog dili nila maibaliwala, nga ila kining magamit samtang doon na pa'y panahon. Panalangin ni o Dios kini maong programa nga padayon mo nang hatagan og maing signal, bisan pa ang PLDT. Among gipangayo o Dios nga mahuman mapaspas ang pamaagi pagtrabaho sa PLDT, bisan pa tanang mga kasimbahanan. Ikaw usab magapadayon panalangin magatagbo sa tanan nga mga panginahanglanon. Even Lord, sa tanan nga mga materials nga mga gikinahanglan sa pagtukod og tigumanan, padayon ka magatagbo, padayon ka magagiya ug hikapa o Dios ang kasing-kasing nga walay lain na mong mahatagan ni ini kundi ang imong buluhaton. Bless Lord ang among kinabuhi. Nasaid kami nga padayon ka o Dios nag-uban, padayon ka nagpanalangin. Busa tagay kami kadasig, kasing-kasing nga mapasalamaton, kasing-kasing nga muhalad, mualagad sa imong pagkamaayo, sa imong pagkamatido naman kami. Dalaygon ka nga Dios nga naghatag na mong kalipay kalinaw ug pakigdait sa matag Pinoy-anan sa imong makatawhan. Gamita kami, ingon nga imong mga tinun-an, ingon nga imong makatawhan, ingon nga imong mga kaanakan, ining katapos sa mga adlaw, sa pagsangyaw, pagwali, pagsugilon nga ikaw gamhanan, ug ikaw ang angay alagaran. Among isalig ug tugyan ha kanimo ang tanan amahan, dawata o Dios among mga halad nga among gihatunon diha kanimo, mga pagdayeg pagpasalamat alang lamang kanimo amahan, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Dalaygon ang Dios sa inyo dalaygon ang Dios sa inyo nga kinabuhi mga kaigsunan nga padayon nagsunod. Okay. Ingon si Ate Mel Padre, maayong buntag pastor, wa nagyod ko kakita sa imo live, sige ra putol na usab man imo itingog. Ako ra ning gi-adjust diri Ate Mel ay para mura tag batanon po gamay. Okay. Basahon lang nako usa ning ako ang mga kuan diri, mga mensahe wala na ako mabasa. Ako asa ning patukaran og kuan diri. Patukaran usa nako kanta mga kaigsuonan mitras ga basa ko rig mga mensahe giga sa atong mga mahal nga mga igsuon. Arita kani. Okay. Uban ng mensahe, Maria Lorgina, daghang salamat pa sa sangyaw sa pulong sa Ginoo. Welcome ang Dios magapanalangin. Og si Elsie, may buntag nimo diha day, kumusta mo? Padayon day. Padayon. Day mga pagsulay, ayaw kadlo kay na mga pagsulay. Johnny Soler, amen pastor. Naa jud na pagsulay aron malig-on. Amen tinora. Happy birthday advance Dong Gideon. Layo pa. Marso patungko og birthday sa akong asawa niya. Wala man siya kabalo. Ako ra nang gi kuan diri sa atong programa upod sa Minaw. Na diri ang duha ka cellphone namo nya di man na. Unya lang ako to papaminawon sa mensahe sa Ginoo. Okay, si Brother Umbi Arsilahiro na. Buntag nimo diha bro. Ang Dios magapanalangin. Kisa pay naa diri. Lift us. Okay.
Isa man ni tagpilal ang load na kusog pas. Kuan 7 days kuan 7 ka adlaw 149 ang 7 ka adlaw. Pero kusog na sa nga signal. San ang gamita? Naana sila yung programa, naana sila yung sa itawag ana. Ilahang kapilian nimo nga mga load. Okay. Kini nyo igsoon, Pastor Gideon, mapasalamaton sa Dios labaw sa tanan mga kaigsuonan sa iyang pakiguban ug mapulog mga mensahe nga atong nakatunan karon ug iyatang ipahinumduman ug unsay angay natong pangandog tinguhaon labi na sa atong nauna kinsay hatagan ini. Ako nagtuo nga gipanalanginan mo sa Ginoo ug akong gideklarar kanunay maguban ang Dios kaninyo ug kalipay kalinaw may maghari ug ang pakigdait magkanunay magpatigmabaw. Inyo igsoon, Pastor Gideon, sa gihapon mo ingon ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. Bye-bye and God bless. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye, Sister Viole. Maupay pagka uban. Bye-bye. God bless.